Kung napiang inyong mga bata, pwede mamari sa diri ni nang sima sa Larina. Kay siya, na siya diri. Namuna siya. Si Kiantoy among gipahilot. Naana siya sa Tumoy Larina. Poblasyon Gihulngan, Negros Oriental. Lihok magkaayo na among bata. Na piang siya. Gaudhak. Ano siya purti ng kapiangan niya. Matana ramo diha sa Tumoy Larina. Ana ninyo siya makita diha no mana lingkod na yung mother. Si Kiantoy gigugos pud sa mother niya. Purti kapiangan ng bata oy. Aguroy ko na, aguroy. Si ubo-ubo na siya. Doon na si Maron dia. Pagkaon ng biskuit irona. And my last Angkol, tarong ay naputol kong gumawa, balik kong gumalain. Putol na? Putol. Saan? Uy, sir ba ang putol? Ha? At mag-sir itong kanilo. Putol na kanilo, son. Putol kanilo. Ang mga sir ba kanilo? Dagol. Dagol. Isa si Kiantoy dagol pro. Kiantoy. Dagol Kiantoy. Jangan ba? Diyan kita kayayay ka. Tabel. Ito na ko itong das dudong. Ito na ko ang helmet ni mo. Dili mo helmet ko? Dili ang helmet. Gol man dito sa kuan. Dapat og lansang. Ha? Dapat og lansang. Dodong. Bilin niya. Una ramin dodong. Boleh. Lamuna nangala gini si Limi. Atay. Nasipyak gini nangala gini Limi ngano apa di pangala ang ako pumiyo na pumilit man jud kay anak. Kinsa may matag-iya ni tipal na. Nanapoy kaabot tong Kalumbuyan. Basig nanapoy kaabot tong Kalumbuyan ya na. Naslam da. Asa di ay sa lumbunan maka. Masih itong papunpun ra kuno Kalumboy. Last ito di aro papun-pun. Ako itong diyan, dado-dado pa buntong, may abon na pagulang dito. Dong sa, ay doon na po. Malirong tabla. Tabi pa. Okay ra papa mag-abot tigulang papa rito. Dili na manabdos. Kaya gaabot batanon. Magkabaliwat si papa. Dili mo ni manabdos papa. Uy. Oh. Lalo. Oh. Oh. Kailan kang lalo? Lalo mo sa semua terya. Gana ko sa manok, kapag gwapo kang tirador. Kasabot na nga. Wala na ako sa ato dito so. Sila ka daw. Lalo. Pag gusto naman, gusto mo mo rider eh. Unsa na nga to? Kailan kang lalo daw? Sagot ka daw. Asukot nang ka ana. Bayong ba yung hatag te? Ato dito. Ato dito sa tuig day. Tabla na ba? Oh, dito. Alang asam na ka matulog. Tulog. Kailangan dito. Gol, bisa ni mama kau. Dato may biso. Toy. Uy. Tuni. Asa ka to. Tuni. Ang
Sorry mo yan. Hilot. Banto? Ha? Uyog? Uyog? Ha? Ha? Balo. Among klaro ini. Ini amo kan. Mo na amo nga apelyido way klaro. Amo apelyido way klaro. Agay! Abi, lighter! Agay! Buhan. Kalbo. Ako, kalbo po. Ta? Ligid ton! Baka. May orong Jason, ay Takaw na mi. Ato na mi kay. Bye-bye. Bye-bye. Pahilot mi, pahilot. Pahilot mi, pahilot. Bye-bye. Pahilot. Hello. Piang man bata namo. Pahilot mi. Pahilot mi. Pahilot among bata. Ma? Ha? Mama? Tu mamo. He? Ha? He? Kuan pasilong kanding. Indeng? Oh, pasilong. Ilong? Indeng? Pasilong kanding mama kay init naman. Ha? Init na. Init naman. Ha? Ari paabot sa ari. Paabot sa ari. Bi. Oh, di. Ta. Na. Pahilot among bata. Happy ang. Asa man ka na piang dong? Asa man ka na piang? Ito. Piang ka dito? Uy, Ito. na. Bu. Anak. Ubu. Ubu. Anak. Ubu. Anak. Ubu dudong. Bos. Oh, ubu. Dodong. Ubu dudong. Anak. Piang man. Lagi mi. Ayaw maaka. Ayaw maaka. Mimi. Tu Mimi oh. Mimi. Mimi. Akong sakit sa una kay hypertension. Ang akong maintenance sa una kay amlodipine o losartan. Kunya, gi-introduce ni ang ionic mineral sa akong anak na si Breton Rabi. Nag-advise sila Pahilot, piang man. na tubig taga-adlaw sagol sa ionic mineral. Pinapahilot. Sa pila ka tuig na ko Hilot pagamit ko. og ionic minerals. Wala Nga? na jud mo taas Uy. ang blood pressure ug mas Hilot gaan ko. akong maminaw sa akong lawas angkod karon. Dako akong pasalamat sa ionic minerals kay nawala akong sakit na high blood ug nawala na pud akong maintenance na synthetic na tambal. Kung ikaw na high blood, gamit na og ionic minerals. Epektibo ug dili synthetic. Daghang salamat. Uban sa pipila sa mga natabangan sa pinakapagong medical paradigm sa programang Tubig ug Mineral. Makita usab ninyo sa FB Live kada alas 3 hapon sa FB page Ionic Mineral Philippines. Para sa inyong mga orders o products, Gaya man maman mo dong. kita ang official online shop www.ionicminerals.com. Ang Ionic Mineral pabibili sa second floor, JR Martinez Building, Santa Cruz, Cebu City. Contact number 0998-951-2589. Girl, put it out out here, Ako lang balay. Ako lang balay. Oh, Dili. Bukat forever. Mapinaw na sa Barangay RT. Dili ka po sa Ever.
Wala ko pwede sa sangre. Hindi ka, kala, dinigit ko yung mas, hindi ka masapit doon. Sabi na tunay ko, bagja. Sa sangre. Kanya yung mas, kakang butang, as butang ninyo. Ay, kamapalitan ko dito ah. Ready din dong, no? Lalo. Ano, saan mo pa? Hindi naman na pwede sa yan. Pagpahilot naman ako. Papa. Pa! Ganito niya nagdisilag ko kabot dahil. Lulot papa niyo. Papa angkol! Pa angkol. Biar ka. Papa! Picture pa papa din. Video nih. Video na video. Papa. Hello papa. Hi. Pa. Hello. Hi sabi hi. Paki-subscribe ni Blaugaw TV. Para dumami yung subscribe. Bye-bye. Oh. Oh. Diyan ako kagod. Oh. Kuli. Ukol. Ukol. Gugus papa? Sa papa oh. Gugus ka pa? Gugus. Bagus. Sini mo kugus? Papa. Alang init. Init ba?